Pipila ka mga residente sa Barangay Tawan-Tawan sa Baguio District sa Davao City ang nabalaka dihang midahili ang yuta sa lugar gumikan sa kusog nga ulan kagabi. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nangalungkat og nangatumba na kining mga punuan sa durian nga gipanag-iyahan ni Mary Grace Roluna. Human midahili ang yuta tungod sa pagbunok sa ulan kagabi. Busa, nabalaka siya kay nangadaot ang ilang tanom nga maoy naguna nilang panginabuhian. 15 gid ka punuan ang nadamid. So sayang jud kaayo kay dagko na ba mga 4 years na siguro to. So hapit na gid unta siya mamunga no. Kahadlok usab ang gibati sa ubang residente nga namuyo duol sa midahili nga yuta. Nahadlok jud mi sir kay basig simbako lang basig moabot na diri sa amuang gi balayan. Gani ang 76 anyos nga si Lola Melicia, walay mahimo kundi mobakwit pananglitan nga mas mudako pa ang makankan nga yuta. Magbakwit may kung naay diferensya sa amo ani kay bakalin mang amo. Tungod na sa nahitabong landslide, palisuray usab ang pagkuha og limpyo nga tubig sa mga residente tung nasab sa nangadaot nga tubo. Gani ang uban, nagdaginot na lang usa sa paggamit og tubig. Sumala sa barangay Tawan-Tawan, wala sila natalang angol sa nahitabong landslide. Gani andam sila nga mohatag og assistance sa mga pamilya nga apektado sa landslide. Sa pagkakaroon murag survey pa ang area namo dito para mo kay ang isa po dito ang amo ang linyas tubig. Oo na partikular diri padulong sa Tawan-Tawan dako damage. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.